Samtang nangandam kita sa pagbalik ni Ginoong Hesus, gusto na ko i-share kaninyo ang usa ka mensahe bahin sa hingpit nga paghalad sa atong kinabuhi alang sa Dios. Ang Roma 12:1 nag-ingon, "Busa mga igsuon, ginapangamuyo ko kaninyo, pinaagi sa mga kaluoy sa Dios, nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan o mahamutan sa Dios, nga mao ang inyong katarungan nga pagsimba." Ang Dios gusto nga ihatag nato ang tibuok kasing-kasing o tibuok kinabuhi kaniya. Kinahanglan nato ang pingan o mapaayo ang atong abilidad. Ang atong mga talento gihatag kini sa Dios aron gamiton sa maayo, dili aron abusuhon o gamiton sa daotan. Gamiton nato kini aron makatabang sa buhat sa Dios. Kinahanglan nato ihatag ang atong kaugalingon sa pag-alagad sa Dios o paningkamutan nato pinagistabang sa balang espiritu nga ang atong halad mahimong labing maayo. Ang Dios dili malipay sa bisan unsang dili labing maayo nga atong mahatag. Ang mga nagahigugma kaniya sa tibuok nga kasing-kasing magtinguha gayud sa paghatag sa labing maayo nilang serbisyo sa kinabuhi ug magpadayon nga ihaom ang tanan nilang kusog sa mga lagda nga makatabang sa pagtuman sa kaubuton sa Dios. Ang personal nga paghalad gikinahanglan ug dili kita makabaton ini gawas kun ang pagkabalaan sa kasing-kasing ginahimo o ginahandom. Himua nga kini ang imong pagampo. Kuha ako, o Ginoo, nga imuha gayod. Akong ginabuklad ang tanan akong mga plano sa imong tiilan. Gamita ako karon sa imong buhat. Magpabilin ka kanako og itugot nga ang tanan nako nga mga buluhaton mabuhat ko diha kanimo. Kini butang nga pagahimuon adlaw-adlaw. Ang pagtugyan sa tanan natong mga kusog ngadto sa Dios dako kaayog ikatabang aron mahimong sayon ang problema sa kinabuhi. Kini nagapaluya ug nagapadali sa libuan ka mga pakigbisog sa mga handom sa tawhanong kasing-kasing. Ang relihiyon usa ka bulawanong higot nga nagabugkos sa mga kalag sa mga batan-on ug mga idaran ngadto kang Kristo. Pinaagi niini ang mga andam ug matinumanon, pagadad-on nga walay peligro, latas sa mangitngit ug makuti nga mga dalanon padulong sa siyudad sa Dios. Pila kaha kahigayon nga gipadayag sa Dios ang iyang lalom nga butang sa atubangan nato. Kinahanglan nato kining pahalagahan o pasalamatan. Ang hayag nga suga gikan sa langit nagadan-ag sa imong dalan. Dawata o higugmaa ang matag kahayag nga gikan sa langit. Ang imong dalan magapadayon sa kasanag hangtod sa hingpit nga adlaw. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw o God bless you all. He's from heaven.